Ang Ginoo manaakan ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria o Galilea. Samtang nagpaingon siya sa kabalangay, gisugat siya napulo kasanlahon. Nagpaantaw sila og naninggit. Jesus magtutudlo, kaluyin taon kami. Nakakita kanila si Jesus ug mingon, "Lakaw, pahiling kamo sa mga pari." Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang usa kanila sa pagtan-aw nga naayo na siya, mibalik og nagdaig sa Dios sa kusog nga tingog, mihapa siya sa tila ni Jesus, nagpasalamat kaniya. Ang maong tao sa Marianhon. Unya si Jesus, dili ba napulo man ka tao ang nangaayo? Hain naman ang siyam. Ngano man nga kining dumuduong mauray may mibalik aron pagpasalamat. Ug mingon kaniya si Jesus, tindog ug lakaw. Ang imong pagtuo mo'y nakaayo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog magpabiling manindog ang way kalingkuran. Mayong buntag na tong tanan. Napo ka saan siya? Sanlahon. Nagpaantad, nagsangpit, nangayog tabang sa Dios. Magpasabot lang ni siya nga kung wa ang Ginoo, wa gyud tay mahimo. Nangayo silang tabang nga ayuhon sila. Consciously or unconsciously, one of the reasons why nganong di atakaron dinhi, it's because we want to be cured. We want to be healed. Be it spiritual, financial, physical, emotional, psychological, gusto nato nga ayuhon ta sa Dios. Consciously or unconsciously. Naatay mga kabalaka, naatay mga kahangawa, naatay mga kahadlok. Gusto nato nga mawagtang ni siya. Usa na sa mga rason nganong di ataron dinhi. Ug nindot usab nga nagapundok ta dinhi nganuman. This is also one of the reasons to show our gratefulness ngadto sa Ginoo. Pagpadayag nato sa atong pagkamapasalamaton sa Dios. Di ba kung magpasalamat mo, muduol mo sa simbahan, magpamisa mo, di ba? Kaya magpasalamat na. Magampo mo, kaya magpasalamat mo sa Ginoo sa mga grasya nga atong nadawat. Ang atong ebanghelyo karon magpahinumdum kanato sa pagka mapasalamaton. Ang Samarianhon, nabati niya nga wa siya mabilong sa pundok sa mga Hudyo. Considered as outcast man kining mga Samarianhon. Considered as mga makasasala kining mga Samarianhon. Kontra kaayo ni sila sa mga Hudyo. Ang usa ka Samarianhon nakabati siya nga dili siya angayan tagaan sa grasya. Why?
Tungod kay wa man siya maapil sa pamilya sa Dios. Wa man siya maapil sa piniling katawhan sa Dios. Pero tungod ni ana sa pagkadili niya takos nga tagaan siya grasya, nagpakatakos siya pagbalik aron pagpasalamat sa Ginoo sa grasya nga iyang dadawan. Ang Samaritanhon is a projection sa kadaghanan usab nato. Ang pagkamapasalamaton. Pero kasagaran usab nato magka-identify ta ni ining siyam ka mga Hudiyo. Nganuman, nagtuo magud ni sila tungod kay pinili silang katawhan sa Dios, katungdanan sa Dios ang paghatag kanila og grasya. So ang grasya nga gihatag nila utang na sa Ginoo nila. So ang Ginoo pa karon ang dunay utang ni ining mga Hudiyo. Kung makahimo silang maayo, magka-observe sila sa mga balaod sa Dios, katungdanan sa Dios ang paghatag kanila og grasya. Dili na sila kahananglan mubalik pa aron pagpasalamat sa Ginoo nganuman katungdanan na sa Dios. Pila kabog nato ang ingumpod anang hunahuna nato. Di ba Ginoo magsige magkugsimba? Di ba Ginoo magsige magkugampo? Di ba Ginoo matida bangon manggo? Litanyahan nato ang Ginoo sa mga butang nga atong nahimo, as if we have the right to demand something from God. We don't have the right. Huwag tayo katungod sa pagdemand of something para sa Ginoo. We are at the mercy of God. Kung makita nimo nga di kaangayan nga tagaan, apan gitagaan ka sa Dios, pagpasalamat sa Ginoo. Bisan pagani ang mga butang nga imong nabati nga murag dili angayan nga kanabitong ipatagamtam sa Dios nato, pasalamati. Kaya ang ato manggod grasya nga kuan sa atong hunahuna, ang grasya manggod kanang maayo lang. Maayo kag lawas, grasya na. Tagaan ka og malipayo na pamilya, grasya na. Makapasar imong anak, grasya na. Sa lakto ng pagkasulti, sa atong hunahuna, ang blessings nga moabot nato, puros ra gyud mga nindot. Muna nga kung tagaan ta sa Ginoo og mga pagsulay, magsigi tag bagulbol, magsigi tag reklamo. Di mangutana ko din ninyo, kinsa may nagpasalamat din ninyo nga gitagaan mog sakit sa Ginoo. Pila ka buok ninyo dinhi nagpasalamat nga gitagaan mog pagsulay sa Dios. Pila ka buok ninyo dinhi ang nagpasalamat nga gitagaan mog problema sa Dios. Bisan kamot. Magpasalamat ka mo sa panahon sa kasakitan, sa panahon sa kasakit. Ngang atong pagtanaw sa blessing, kana ramang mga nindot. Wa ta kakita nga ang mga problema, ang mga pagsulay, ang mga kasakit, they are blessings in disguise. Di ba usahay makaamgo ka panahon sa imong kalisod? Di ba kadakong blessing ni anak? Nga makakaton ka human sa mga pagsulay? Di ba makaingon ka, salamat Ginoo kay nahitabo to?
Di ba makapasalamat ang anong nahitabo ang usa ka butang? Pero sa dihang nahitabo na nimo at that moment, nagsigi kag bagulbol, nagsigi kag reklamo, magsigi kag pangutana, makapangutana ka, naa ba kahay Ginoo? Kung naamang gani, nganong gitagaan man kuniya ni ining mga pagsulay, mga kasakit o mga sakit sa akong kinabuhi. Nagpasalamat pa mo niya na? Nagpasalamat ba mo sa kalipay o sa kasakit? Kung doon na mo'y mga kaaway, nagpasalamat ba mo nga doon na mo'y gikaaway? Doon ay mga tao nga naglagot ninyo, nagpasalamat ba mo? O kung nagpasalamat mo, giunsa man ninyo, pagpasalamat nila. Tudluan na mo sa akin. Kung doon ay mo'y mga kaaway, di kalagutan, pasalamat nila. Muna nga kung mag-abot mo, gaksa siyag maayo. Hugtag yung maayo. Kanang di makaginhawa. Tungod kay nahigugma ka niya, muna gigakos ni maayo, hangtod nga namatay siya. Siyaro, di kakabaos. Pero at least, pinaagi sa pag kakos ba, nindot kayo. Pero ang punto lang na ako ni anak nga, kanang mga butanga, design man na sa Ginoo, pagtabang na. Kung doon ay mga tao nga magkapasakit nimo, kung doon ay mga tao nga magsigig pangaway nimo, pasalamat sa Dios. Why? Because they are your stepping stones padung sa inyong pagkasantos. Muna mapasalamat mo ni anang mga tauhana, pasalamati sila kay makatabang na sila nimo aron ka masantos. Kay kundi ka magantos, masantos ka. Magantos, di ba? Kung ang magantos, masantos. Ang di magantos, mamutos. So asa maganiana? Magantos o mamutos? Giun sa man ni Maria, pagpakita ang iyang pagkamapasalamaton. Nindot ang atong tema, karong adlaw, si Maria tinubdan sa pagkamapasalamaton. Kung mga itatag sa Biblia, giun sa magpasalamat ni Maria, no? Ang iyang pagpasalamat, iyang gipaagi og kanta sa pagdaig o pagpasalamat, ang Magnificat. Pasalamat siya sa mga butang nga gihatag sa Dios diha niya. Ug labaw sa tanan, Mary showed her gratitude to God. Ang pinaka-the best prayer ever prayed by Mary. And she taught this prayer to her son. And her son taught this prayer to his disciples, to his apostles. The prayer, the most beautiful prayer ever prayed by Mary. Thy will be done. The most beautiful prayer, thy will be done. And Mary showed her gratitude ngadto sa Dios. Pinaagi sa pagtuma niya sa kabubuton sa Ginoo. Sa pagtuma niya sa gisugo sa Dios. Unya sa may gisugo sa Ginoo na to, ang general theme nato, no? Tanawan niyo, Maria kauban sa paglawig sa BEC ngadto sa sinuduhanong simbahan. O sa may ipasabot sa BEC? Di mo sa ipasabot sa BEC. Aside ni anak, kumo na magyugaayon na siya, basic ecclesial community, makalipang, kumura kaya na siya.
ang wa na to hisayri the essence of BEC. And what's the essence of BEC? BEC means relationship. Pakig relasyon. Sikat magyuning upon sa BEC. Kinsa may kasagaran ninyo, ikauban ninyo sa inyong makalipang. Kana sa Pikas Barrio, sa Pikas Bungtod, sa Pikas Isla, kung imong silingan. Silingan. Kay kinsa may kasagaran ninyong libakon? Kinsay kasagaran ninyong awayon? Kinsay kasagaran magsigi og away? Silingan. Muna nga unta na magsugod usam ang nindot nga relasyon sa atong silingan. Kay diha sa atong silingan, mutapon sa laing silingan, ngadto sa laing silingan, hantod sa laing pagsilinganan, hangtod mo kuyanap diha sa atong katilingban. O kung mag-isgot ka ni tag-BEC, relationship na, atong ikunik sa piyesta o sa kuan, kining Pasko. Hapit na san ang Pasko. Nganong mianhi man ang Dios sa kalibutan? Simple. O unsang may reason? Nganong gipadalaman sa amahan ang iyang bugtong anak? For what reason? Diyon sa man. Unsay rason? Para ita maalaunahan. Gipadala sa amahan ang iyang bugtong anak for the reason nga sumpayon ni Kristo ang naputol nga relasyon tali sa Dios ug sa tao. Di ba pagkasala sa tuon nga ginikanan, naputol ang atong relasyon? Ba naputol ang atong relasyon? Dios ug ang tao? Muna nga mianhi si Kristo aron pagsumpay sa naputol nga relasyon. Pero kasagaran nato, samtang si Kristo nanumpay sa naputol nga relasyon, kamo, wa bong mamamutol sa gisumpay ni Kristo. Pila ka buk din ninyo hangtod karon managsuon wala magtagan. Pila ka buk managsuon hangtod karon wa magtagan. For what reason? Usahay kabilin sa ginikanan. Am I right or I am right? No choice. Mag-ilog sa kabilin sa ginikanan. Labi na gayong yuta. Mag-inang kunay. You cannot own the land because you are the land. Mamatay ra ka, mubalik ra ka sa yuta. Inig kamatay ni mo ang imong gikinahanglan 1 by 2 square meters lang. Kanag ilubong ka nga maghigda, pero i-cremate ka usara ka katapirware. Nganong imo manggubon ang kanindot sa inyong relasyon? Mag-imagine ka sa bata pa mo. Nagkuyog mo kadagko, malipayon mo. Di ba? Malipayon mo, nagduwa. Malipayon mo, nangawat o kay mito, bayabas, o silingan, o sa panadiha. Nasa usa lamang kay gayon inyong gubot. Nga naman. Maubanay kabubuton sa Dios. Kung gusto ka magpasalamaton sa Ginoo, buhata ang gisulti sa Ginoo nimo. Higugmaa ang imong kaaway. Higugmaa ang mga tao nga nakahatag kanimo og kasakit og sakit og kadaot sa imong kaugalingon. Higugmaan inyong igsuon ang inyong ginikanan. Kay daghan karon sa mga ginikanan nga gitake for granted lamang sa mga anak. Lisod na kaayo panahon karon ngang usa ka ginikanan magabuhi og napo kabuok anak. Apan ang napo kabuk anak maglisod og buhi sa usa ka ginikanan. Sakto ko o ako'y sakto?
Sakto gihapon. Di ba? Ang gikinahanglan na to, relasyon. Kay kung nahigugma ka sa Dios, ipakita diha sa imong isig ka, tao. Kay kung mag-ingon ni anak inyong kinabuhi, hangtod nga dili ka makighiuli sa imong isig ka tao, malangit ka. Mabuhi mo dito sa langit? Uy, mabuhi pa mo. Kita mo isda naglakaw-lakaw sa mama? Mabuhi bang isda sa mama? Dili. Nga naman, wa siya'y kinabuhi sama sa kinabuhi sa tao. Ang tao, mabuhi pa ilaw sa dagat. Di po. Kay wa tay kinabuhi sama sa kinabuhi sa isda. Ang tao, mabuhi ba dito sa langit? Depende kung doon na kay kinabuhi sama sa kinabuhi ni Kristo. So kung wa kay kinabuhi sama sa kinabuhi ni Kristo, adto kas daplin, adto ka sa ubos, adto ka sa impyerno. Kay dili ka mabuhi dito. Ang mabuhi dito, kadto lang nagpuyo sa kinabuhi ni Kristo, samtang dinhi pa sila sa kalibutan. O naningkamot pagpuyo sa kinabuhi ni Kristo o ni Mother Mary, ni Mama Maria. Ang modelo sa pagkamapasalamaton, ang modelo sa pagkamapaubsanon. Mauna nga swallow your pride. Di gyud mo badunlan ni anak. Ba di gyud mo mutambok kung inyo nang tunlon kanang inyong garbo. Kay kung dili na niyo tunlon ang inyong garbo, butikig na lang imong liog. Baambot lang kaha kung makakita baka o makalingi baka diyan ang mga tao nga imong gikaway. Klaro? Kung gusto mo magpasalamaton sa Dios, then buhata kung unsay iyang gisulti. Si Maria gipili niya, wa nang niya sunda ang kabubuton sa Dios, kundi iyang gipili ang pagsunod. Lahi ng atong gisunod tungod kay gisugo ta. Pero lahi po ng imong gituman, imong gituyuan nga imong sundon ang gisugo sa Dios. Ngaunta ang pag-ampo ni Maria, mahimo usab unta nato nga mga pag-ampo. And it takes the numbers of humility aron makadawat ta ni anang maong pag-ampo, thy will be done. It takes humility aron ka makaampo ni ana atubangan sa Dios. And it takes your total self-surrender ngadto sa Dios nga makaingon ka, Lord, never mind what I want, but do what is best for me. It takes humility. So kamo mga tag-as o garbo, ipaubos na because pride changes angels into devils. Hinumdumin na ninyo, pride changes angels into devils. Because si Lucifer, usa ka anghel, pero tungod sa iyang garbo, nahimo siya yawa. So kamo kung tangas mo garbo, mga wa sa kumugsultian mutanda lang ko ninyo ba? Ug taas mo garbo, kamo mga mo na nga ipaubos ang inyong garbo kay dunay panaghiuli, panaghiusa. Kay kundi ninyo ipaubos, wa gyoy mahitabo. Mo na hinugdumin ninyo, pardon my words, pero just to portray a message mo ni, nga ang garbo kuno murag panti. Kundi ninyo ipaubos, wa gyoy mahitabo. Tinuod dili. At tinuod kay noy. Mo na nga ipaubos gyud aron dunay mahitabo. Mo na inyong garbo ipaubos aron dunay panagpasayloay, dunay panaghiusa, dunay paghigugmaay. Uban ni Maria atong pangayoon ang grasya nga unta sa ginagmay influence, sa ginagmay natong mga pamaagi,
atong ipakita ang atong pagkamapasalamaton pinaagi sa pagtuman sa iyang kabubuton. Amen. Manindog ta.